Lumang ka mga Indians TV, welcome back. Karon natong pagka-reaksyonan ang usa ka singer naman gini siya kani kanta naman gini siya sa tawag ng tanghalan ng tingali to. O nakikita ko ani sa iya na si Kevin Trakinia ni siya. Trakinia ba to? Kevin ang iyang pagka-kawiran karon nga kanta o ang Lay Me Down. Ani taas kani nga kanta kanang komplikado ba kanang bali dili basta-basta dapat versatile imong tingog bali mo kanang pwede sa taas pwede sa ubos baling nga mga kanta kay kini nga tingog yun ana gid ang kini nga kanta yun ani ang style bali ani wag na pagka R&B bali ba R&B gid tanaw na to ang pag-cover ni Kevin karon. Sige. Pero sa mga bago dahil nga wala pa naka-subscribe nga nakita sa itong video karon, kung ganahan mo sa ingon ani nga content, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload. Like na lang po para i-recommend sa YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Hindi ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. So ni birthday? O na yung mga dagang pagkaon ba? Nindot tingog ni siya Kevin gid. Grabe nga control oy. And I don't wanna be here if I can be with you tonight. Grabe kayo. Nindot tingog si Kevin giday. Noon nga professional naman naman mangantahay man lagi gid. Mangantahay magini siya. Nindot tingog. Gid nindot kurog niya. Quality sa imong voice mga grabe ka nindot yung pag-control vibrato nindot kayo napag yung mga kulot-kulot sa pagkanta nindot kayo padayon ta ha. Ambungan pod grabe po ka isoy pod ba oge GSM normal lang nga pagkakanta ba apo kayo. Naarani sa ilang balay siguro. Nagkatipok ba nag-inuman o na ba kayo okasyon? Gwapo kayo. Time to die.
Grabe nga palsi ba? Palsito nga control gali. Oh? Panawara gud gikan sa singgit mo palsi dayon. Okay. Grabe ka nindot tinigtingog iskipin gid eh. Nindot kayo. Grabe voice quality niya. Grabe nga kuan. Bali kurog bali sa iyang tingog. Yun napagi pag-control kanang mapalsito gali siya. Grabe ka nindot kayo mapalsito. Kanihaw pagkanta niya ni singgit siya so ni kalit lang pagkapalsito. Grabe kalisod kay na. So kining muna ng mga higoy mo ng sundog-sundugo ng nana sunod. Ang iyong kuan gigamitan pagid ganiha katong lahaws na nahuman gali. Mo iya paggamitan og kanang muhinay o mukusog gali di crescendo ba yung nana gali. O man siguro na di man tayo ingog kuan gyud nga musician kayo kanta sa music bali. Pero an ba ang grabe kanindot kayo. Grabe nga control sa iyang kuan sa tingog. Kanagig ko nga noon kuan magid si kuan magid siya kanang singer naman gid siya nga kuan professional bali mabutang na professional kay kuhaon naman po siguro ni siya sa mga kuan di ba? Nindot kayo. Hindi siya murag kanta na ni siya sa kuan sa to tawag ng tanghalan man siguro ni nagkanta naman siguro ni siya. Nindot kay tingog. Di ba? Sa inyo kasulti sa atong video karon. Comment niyo comment. Sabi ka nindot yun. Magtingog siya. Sa mga bago diha nga nakita sa atong channel karon niya giganahan mo. So kung mo ka-subscribe na mo. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga ato i-upload. Like na lang po para i-recommend kita ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kitaan. Okay? Sige. Hindi na magdugay. Hangtod sa sunod. Pinisi Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.